Yati itong mga bata to. Medyo kumusungot nga, di na ko to sila mabalsan. Kanaway lang gibuhat ako Mura na kung si Papa Smurf, anong pormaha? Bantay lang ito sila yun. Sabi ako duplicate sa Matikwan o kato si William yun. Imuon yun ako itong sihok. Bantay lang po ito sila Anjo si Jikoy. Magit-alam na ko to sila karon. Nang tigil ninyo kung pakayo ba? Nahimugso na sa kalibutan ang batang banggitan na anak sa likod kawayan. Kumusta ka tos kuya ba? Murag nahadlok dito siya siyang nawong. Ay, panigurado, kisa may di madlaw ato nag-blue-blue rang agi. O gani no, mura sa Smurf nga namayat. Mo gani koy, murag pitag si Avatar na namayat. Luyang paploy, oy. Kalang Jo, basi gusto po ka mabloyo. Tingin kayo, kita ka na ay, lagubo dyan si mo ha. Ikaw koy, basi gusto mo ka. Ayaw kuya, igsoon ba yata? Turading mga buang o. Bantay lang mo mga bataan mo. Basi matsundan ta ni kuya diri ba? Di na lagi, kalayo na ani oh. Pero dili lang tama kumpiyansa. Mau gani no, di lang tayo magkupensa. Mo gani nga mahadlok man mo na naman sa tuwa nga magic one na. Gani mo unta naman Gamit diri na ano. to. Uy, yabag man yung batanin, unsa ka ba? Unsa ka? Minon siya na magkakaimuram kag Indian Minggo na mo istorya. Naararay mo din mga buanga mo. Karon mo. Kinsa, unsa man to ni Ron? Ayaw mo kadlukin naman sa tuwang matikwan. Yati mo mga buanga mo. Tanaway yung gibuhat ko ha. Mura na kung si Papa Smurf mga buanga mo. Sige, katawiran yung kulin nyo. Mubalos yung kuron. Ikaw, William. Himuon ta kang sihok karon. Kunya ikaw, Jo. Himuon ta kang minions. Ikaw si Kuya ka. Himuon ta kang white monkey. Ganun ba to? Unsaban mo pagbuhat sa mga yanabi nga wala man kamanjikwan. Naaman diri. Naalagi sa inyo ang Magic Wand. Pero nagpa-duplicate man ko sa Trick Center. Yati mo mga buanga mo. Matitikman nyo na ang ganti ng ape. Patay, may mo namang minions ani. Ay mo na kukuha bang iyan. Ano ka balaka? Musukol ta. Sukol sa lang. Hindi ka mga pangit ang dangoy. Uy, may gani, wako natablan. Yawa mga pangitang mga naoy. Unsa ba ka koy? Katuwadalan mo daw kuya. Murag sihok. Mura na wag agod. Pwede na makapagpalit ka mo tuyo. Bingulor naman dito. Mas powerful pa nito iya kuya. Welcome sa aking kaharian mga kaibigan. Awa William. Sa iyo lang ko si May, muna kang siyok. Muna na kang siyok. Siya din daw kumulak ko. Kaya pwede nyo na-prinde, labos tuyo. White monkey. Ano mo kuya oy? Pwede mo ni siya ibutang sa Jimon. Ay lao, mura man tiyag manikin. Awa. Uy, ayaw pa maglihok. Ayan siya. Wag manikin right. Unya, unsa na may plano na to ani? Pariya na magkita ninyong upat o, nausan mamiyo na tong color ani. Ay anay na lang kuya, mangdamay na lang ta. Ay may pa. Bitaw, abilo na tong kameraman oh. Pwede. Raman. Apil ka? Ay, lahi na lang, lahi. Lahi na lang, lahi na lang. Mangita na yung tao ka na masugatan na to. Ayaw na tong color. May ba? Damayan atak. May signal, dre bay.
Run.